Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Kinamilang ko sa mong tulisan sa pagkuha. Naa pa sila. Na si Don Rafael. Gipusil day ang kahiro. Oh. Naay miabot. Si Federico ka niya sa paingon dari. Hoy! Ikaw! Sir? Usa ka sa nagtulis sa lindi ni Daddy Rafael! Unsa? Tingalig, usa ka sa nagtulis! Sorry, sir. Uy! Unsa? Unsa to? Sorry, sir. Dili ko makaimo, ana, no? Maya, buang ka na ni. Bayot marikan dako. So what kon bayot? Pagkatawa lang ko ni mo. Di pagkatawa ko, kamantay ka na. Pawa! Aray! Samuk-samuk ka lang, Dre. Yaman ang palong di ka. Saman, reklamo ka? Reklamo ba ka? Dili, sir. Diya ka. Langan-langan lang ka na ako. Kamantay ka na. Let's ha! Grabe ka. Salit ng dato mo. Sa kinita buwan, Daddy. Gitulis ang atong lending farm iyo. Pisat! Kabantay mo na. Saman, nasakpan man tulisan. Wag yun, Federico. Kinahanglan nga mulihok ang kapulisan. Ano sa madakpan ang tulisan? Kinahanglaman ng kamot sila iyo. Og, doon ako'y i-offer tungod kay namatay ang akong kahiro. Oh, shit! Shit! Lagot ko na rin. Lagot ko. Iyo ni-offer ko og dakong kantidad sa makatudlo kinsa ang maong mga tulisan. Tira! Tabing mayo na rin. Marga, sa mga gada, nagilong-ilong mga gada. Naminaw ra ko. Ayaw pasag di Daddy, ha? Okay? Okay ba? Turnat ako. Daddy, ayaw pasag di. Nakatungo ka ba, Marga? Ayaw pasag di Daddy. Ang tubig. Ang tubig. Ayaw pakawag tubig. Pero panahon ng kabantay kay init kayo. Ay, okay ra ko, Federico. Ay! Shh! Hoy! Kamo! Kamong mga marites. Kamo, ha? Maya, ikaw rin yung tingog, na? Arang-arang. Kabantay mo? Kamong ni Adin, eh. Tabang mo pangita og inha ang mga tulisan. Kay may ganti mong mapaabot. Gikan sa kong Daddy Rafael. Kasabot mo. Sir! Arang-arang, nagkadaghan ang tingog. Sige. Kinahanglan nga masumpo kining mga tulisana, ha? Kining mga tulis sa atong David. Kay way siguro nga sunod nga biktima. Kamo na pod. Kabantay mo na. O nga, magtinabangay kita. Sir! Sige na. Basig usa din ha. Ikabantay ko basig usa din mao ang tulisan. Di mo malugan. Bantay mo ha? Bantay mo. Mahibaw ang gini nako nga kamo ang mitulis. Pamatyon tamo. Ayaw taon, sir! Di na bati sa tingo ganing usa, oy. Hoy. Bati. Sus, di na. Ni bati yung dakong kagol yun. Nagol ko. Gol ko ng itabuan. Tan gulan ako ng itabuan si Linding nga gitulis. Kantadi ko ni. Ano, tamantay mo din. Sakit ni. Sakit kini para nako. Ni kaduwag mo. Sir! Sir.
Daddy, sige daddy. Ulitin ko. Ulitin ko daddy. Oh, sige, Federico. Katong namatay nga kahiro daddy. Tagay kong kwarta daddy. Kay atong tabangan. Gitabangan ko na, gitagaan ko na ang kwarta ng asawa, Federico. Mao ba? Mao ba? Wa ko kabantay ito na. Pilay mo gihatag di? Gitagan ko siya og 50,000. 50,000? Kamu yung kidadi. Uy, puni. Hmm? Puni daddy. Oh, okay, punan. Punan ko lang unya ka to. Puni. Bisag 200,000. Para malipay na tong nabilin taon niyang pamilya. Kabantay ka daddy. Okay. Okay, Federico, iyo. Okay, iyo. Akong ihatag katong dugang sa sunod adlaw. Og mga adlaw, Ano yun daddy? Imo ginang mga empleyado. Empleyado ko to nimo namatay. Tabangan yun. Okay. Tabangan susto. Okay, iyo. Sige. Pamauli na ka mo, daddy. Marga, dadanas daddy. Kabasi ko ganibang mag-goal taon is daddy ba? Kabantay mo, ana? Ay lang si pusing diha. A-display mga mong beauty, ay. Unsa? Mga to na kita, hula. Onyor? Salamat kami ato sa Federico. Rafael. Og murag, wa na kayo sa mutamay kanimo, Marga. Ha? Oo, kanunay na siya magpahimangno kanimo nga atimanon ako. Oh, darling. Murag ni bati na ko kalipay nga ingon ni ang pagtagad ni Federico kanimo, Marga. Rafael. Onya, sir. Punan mo tong kwarta isip tabang ni atong namatyan nga pamilya, sir. Oo, ula. Ihatod niya ang kwarta, ha? Oh, sir. Oh. Saan ka niya? Inuktok mo ko ka. Walang. Sige ni mo dawat. Ngayon na nagkahimtang taong abil ron. Anugdan lang ko niya, Inting. Sa ako, girugnan ko. Ikaw, unsa imong napanid-an niya? Huwag ko mo daw maingon siya na. Gusto ko siyang kalimtan, pero sa kanunay magsamok siya sa kong nauna. Kay baw ka matagabi idugay kong makatuog. Maguna-huna ko niya kung naunsa na siya. Makabubuon ra ka. Ako gani. Gibati ko kabalaka diha nimo. Ay, sige ni abil ay. Sure dia, kabala ka. Unsa man kabala ka ha kuno. Kuan gana. Kuan ba? Wa na mo tagad. Wa na ko mo tagad niya kay basin bag dalain punto siya tanong ako batong kay pirmir kang ni anak ko ron. Ganina lang. Likay ta niya, di ba? Sa niya? Di ba? Sa niya? Luyas kong migoy. Luoy ko siya kahimtang eh. Magdali ko. Etod ko ni kwarta para sa asawa na tong cashier ka naman tayo. Ole, asa ka? Ay! Federico! Abri pang Kapitolyo! Maya. Ay, ako yata ng kwarta. Gisugo ko ni padadi ni mo ba? Ipato dito. Kanto bito namatay nga cashier. Kani kwarta. Yato dito Uy, namatay. labi ba yun? Oh, excuse me. Ato na ko, ha? Oh, oops. Oh. Good. Nagmotor si Ola. Ay, nagulaw na. Diyos ko Kapitolyo. Kung nag-abri. Oh, uy, wala. Nay, nag-uniforme. Dua ka tao. Oh, nag-uniforme bang ka-army? Di para ko. Checkpoint ba siguro ni sila? Mag-checkpoint sila? Ambil ka ng bagay mo kita. Unsa?
Ambina. Ano? Kanya, tulisan di mo. Dagan mo storya. Patay ng... Oh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!